Morang baby, 4 pieces. Oh. Baby ka ni mama, King? Saan kayo na? Ayaw do. Baby ni mama. Sabi ang anak na kay sabi na ito sa atong yun, sapaan at pagdala ka. Magling ka umya ko. Maklos na mo. Yung pinapa, tapos klasa po, dara asod. Kasi magdara ang baby ni mama. Nagtabi sa mama ang usos. Eh, Bianca ka sa bara! I love you. Palangga na ako do. King, baby ka ni mamang? King. Hasan. Palangga na ako si Hasan. Og si Kuya Jacob apod, og si Ate Yang, og si Ate Abigail. Uy! Diada ang baby sa mama, no? 4 pieces ang baby ni mamang. 4 pieces ang baby sa mama. Uy! Diada ang baby sa mamang ba, no? Love it sa si mamang. Uy! Di mo sige change na? Tired ba din si mama mag-edit sa video? Ag tired at si mama mag-edit og video ba na? Bilang ka at sa mama. Bagay ka ayaw akong bebe. Kuling. Kuling. Ag-play ka? Ag-play ka sa mama? Kuling. Kuling. Oh, kuling sa mama. Kuling. Love sa mama. Kisa si mama. Kita si mama. One more. Nang diba? Nana kay mamang. Ang kuling. Ang kuling sa mama. Ang kuling. Doas akong baby. Nak, baby ka ni mama, nak? Sus. Where go ang baby ni mama? Hasan? I love you, nak. King ni mamang. King. Love. Bismillah. Sus. Ganahan man ko magatubang sa kamera nako karon. Ay, why? Bapa mangad ka sa akong kamera. Bisag bulingit kay kus personal, guys. So, kailangan natin na maka-icon tayo ng camera para maganda tayo sa camera natin. Pero pag-abot sa personal, muratag na unsa, guys! Muratag na unsa! Diyos ko! Ang akong anak ko. Mauna siya. Wala ko'y mabuhat ron. So, dili ko ganahan sa live kay nga no. Siya. Ambot. Hindi ko ganahan. Di ko ganahan mag-live ron. I don't know why. Pero gusto ko na mag-video ko. Kaya pala. Namin sa Pilipinas. Tanaw na ako kung mag-video nga. Itong nabuang pa ko sa Saudi. This is my life nga. Dili ko kalaag. Kaya mahal ang pamasahe, guys. 30 sar. O kuanra. 20 minutes. 30 sar na imong pamasahe. So kung layo-layo imong laagan, guys. Magasgas imong 1,000 pesos. So, back and forth. So, mauna siya nga. Dili ta pwede magsiglag-laag ron. Kaya natay anak ko, tay kwarta. Dapat magtipid ta. Magtipid gahapon. Ngawaman tayo, sa may pipiro na ito, ngawaman tayo sapi. So, kailangan natin talaga na magpaubusin natin yung ating kuan. Paubusin natin ang ating, ano siya, minana kayo pagsapot-sapot ba kayo? Mag-video ko ba? Saban ta sa'yo. Kuan na to. So, kalimot na ko sa kong story. Kukuha mag-si uga ko. Uy, grabe. Si uga ko ka. Ginoo ko. Nakay gusto no naan. Maria Jose. Digiga. Ayaw pag-cry na. Kasabang ko sa kuwang. Nakdili lagi matouch yung cellphone. Don't cry. What you want? This one? Monkey. That's monkey. You like monkey? So, dili matiwasan ako ang kabuang room. Mas nabuang pa nga akong anak. Sige, tuslog sa iyang video unya. I-cancel. Diyos ko sa anak ko kay Gaza.
Jesus name. Jesus name. Puso ako. Kalaw sinangga sa mama na. Sinangga sa mama. So, maura to guys. Thank you for watching. Ang hirap-hirap ng buhay natin ngayon. Ayaw lagi paghila. Kung saan nang kabuang ni Munak. Nak, if you don't want to look the movie, yala go. Play your own. Dili kayo. Ano na, nambok man kaayo ko karon. Very tambok na ako karon. So, saan na pag-diet guys? Saan na pag-diet? Ang akong kuandara ang pahak. Kapoy, ambot saan pag-diet? Hindi ko na talaga alam ngayon mag-diet. Kasi, kuan man gud nila akong kinabuhi ba? Wala, hindi ko mukha, mamatay man ko. Magsugod man na siya gutong nanganak ko sa akong anak. Unya, pag panganak na ako, kaya siyempre wala mo kauban diri. So, pag panganak na ako, dili pwede nga. Di ko magluto, bisang mo pa'y pagpanganak na ako. Kaya di ko kakaon, o dili ko magluto guys, you know. So, magluto ko atong, pagbuntis pa ko, o katong mananganak na ko, magkurug-kurug pa akong lawas, mag-anak guys. Tapos, malipong ko guys, kaya bago pa ko nanganak. Mauna guys. So, nanganak ko siya guys. Wala jud ko katilaw nga gilutuan ko guys. Grabe jud ang akong pagsulay. Nga sa akong kinabuhi kay wala mo koy kauban diri guys. Sumuuna. Sa hospital pa jud guys kay dili man ka permit magkaon dito kuan rice. Kuan usahay ra ang rice. Tapos di pa jud buntag. Hapon namang alas 2 ka makakaon. Pila ko kaadlaw sa hospital 3 days. So, nakagawas ko 3 days, hapit na akong mamatay. Kaya ano, dapat pag mga naka, diba, magsige kagkaon, og rice, og sabaw. Wala may sabaw, guys. Sa kuan, lahi man ilang sabaw, guys. Kay kamatis nga sabuan ang sabaw. So, guys, mauto, guys, nga hapit ko na matay, guys, pag panganak na ako, guys. Kay ang akong anak, guys, nigawas sa sakyanan, wakabot sa hospital. Sa sakyanan ra siya nigawas. So, nag-bleeding ko sa sakyanan. So, pagabot sa hospital, hapit ko namatay, guys. Pila ka doktor ang nagkuhan sa kuha, guys. 5 ka buok. Nag-operate. Unya, gipalibutan ko mga nurse. Ang gi-inject sa ako, anay gi-inject sa ako ang pangpakuan sa dugo, sa paa. Unya, sa ako ang dextrose. Tulo ka medisina, gikuan para sa dugo. Tulo ka medisina nga kuan gi inject sa dextrose. Tapos ang akong duha ka kamot paslakang dextrose sa pikas kay dugo. So uy ana siya gitabangan ko sa hospital guys. Sabi na ako mamatay na ko pero wala pa gitugot ni Lord. Kay magkuan pa daw ko guys, magpabuang-buang